Giaresto sa kapulisan ang upat ka mga lalaking butante human nagsinumbagay matud pa sa usa ka presinto sa pinakadakong polling center sa Cotabato City. Ang detalye sa live report ni Efren Mamak, exclusive. Efren. Sara, nagkalalisay matud pa ang mga lalaki gumikan sa giingong pagpanikas sa eleksyon. Apan sumala sa Cotabato City Police, problema sa linya ang hinungdan sa insidente. Gipahapa o gihiktan sa kapulisan ang kamot ni ining upat ka mga lalaki gamit ang tire wrap. Human matud pa, nagsinumbagay sa usa ka presinto sa Cotabato City Central Pilot School pasado alas 10:30 kaganinang buntag. Nagkalalisay daw ang mga lalaki nga misangpot sa pagsinumbagay. Gilayon kining gidala sa Police Station 1. Matod sa lalaking nakablunga na dakpan, doon na kuno'y nagadaot sa ACM sa maong presinto. Sa daya, sir, wala na kami nakikita niya, sir, kasi butante kami, sir. Wala, at saka may mga chairman naman, may mga pulis naman tayo, may chairman, may PI, na sila po nagpapacilitate sa ating bawat eskwelahan. So after this, sir, ganitong oras, sir, biglang may pumasok na lahat naman pinagsasarado, pinagsisira yung mga paraphernalias, at saka yung mga picos machine, pinagsisira. So kami, sir, butante kami, sir. Apan gilimod kini sa lalaking nakaitom nga t-shirt nga nakaengkwentro. Sir, kanina pa yan sila umaga, sir. Mula 7 o'clock. Nagareklamo na yung mga tauhan dyan, yung mga UBJP kasi hindi nila pinapapasok. Then, yung mga watchers namin, pinapalabas nila. Nilalak nila yung pinto. Sinabi nila na nasira ang mga parapanyalas. Walang nasira doon, sir. Pumasok kami, sir, kasi hindi na talaga nakakaboto yung mga tao sa Population 6. Apan sumala sa Cotabato City Police, problema sa linya ang nakitang hinungdan. May nagkaroon ng suntukan. Pinasipay natin. Ang dahilan pala dahil dito magulo yung pila. Oo. Wala sab matud pa sila nakitaan nga pagpanika sa eleksyon nga sumala pa gihimo sa mga nadakpan. Sa point of view ko, wala ano na nakita. So sila, may mga watchers na sila. Yeah. Sa magreklamo yung mga watchers nila. Sa ngayon, Colonel, ano po yung ginagawa natin ngayon? Ngayon, pinapalinya natin na lahat ng tao na narito makabuto ng maayos. Samtang usa sa upat ka mga lalaki ang nasamdan sa dalunggan atol sa hitabo o gilapatan og first aid. Samtang ang laing usa ka lalaki wala ra nasamdan. Sumala sa Cotabato City Police, ipailawom una ang upat ka mga lalaki sa investigasyon. Hinuon mamahimog yapon silang moboto. Samtang pagkaalauna sa hapon, doon na nasay na hitabong komosyon human dunay mga botante ang nagsinagitay gumikan matud pa sa problema sa linya. Hinoon nabadlong ra sila sa mga miresponde nga kapulisan. Bantay sarado na sab sa mga PNP personnel ang matag presinto aron malikay sa kasamok. Samtang usa ka abandoned bag ang nagmugna og alarma sa mga botante human mapalgan kini sa usa ka compound sa maong tunghaan. Apan nagnegatibo kini sa eksplosibo human gisuta sa bomb squad. Sara sa karon dagsa pagyapon ang mga botante nga nagaboto sa mga clustered precinct dinhi sa Cotabato City Central Pilot School ug gilauman nga mulungtad pa kini hangtod 7 PM. Gikan dinhi sa Cotabato City, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao. Dapat totoo para sa eleksyon 2025. Okay, daghang salamat, Efren Mamak.